dali ayo pagsigit pagay-gahi. Ang dali seryo. Dali oy niya sa kay bisig makalakang kog iti ba sakit kini ko. Maghubag kasi mayo ba magpatangtaw og tahi ay. Nay mo amahan ay mapagay-gahi. Dili ni siya mauwa yang anak katulid na siya pa. Sunod ng gulaboy. Hilo mo yun pagsunod pa man ka. Una ni mong anak ko na lang tong. May na mausa atong magpatuli. lakaw. Mausa atong lakaw. Patangtang na lang ko. Patangtang ikaw magpatuli. Kinahanglan gyud ni magpatuli ko nga kadugay na to nag-uban karon pa ko magpatuli. Pas abdi ka magpatuli. Ang matigbak na ka. Nya matay ko ni tuli. Hirap na ay katiguang na nimo mahalo kag tuli. Di ka mawa pati bahuan mo tiktik di ka patuli. Karon ka na bawan. Kala mo na ni bahong mayaw. Dali ka mo si mong anak oh. Kung ka Mamo di magtaw mayo ko. mabasang makadugay. Oo. Paano yung mga amahan na lagi. Na naghigos. Mamatay ka ko. Mamatay kay ko ni tuli. Kati mo mo. Ay, dere, patuli, ay, sige, mamatay siya mong kabuang. Gali saryo, gali saryo. Yan ni eh. Kaya mas akong mga pasyente, eh. Dok, may buntag. Ay! Ay, ma'am! Ay, musulod ko, sudok ko ay. O, dali, ma'am. Ali, ma'am, dayon sa, ma'am. May buntag, dok. Oo. Ay, ginoo ko kabukat. Dali mo na mo ang anak Oo, mo. nasa Kay ubos. check up para baron niya. Di ba to tangtang? Tangtangan tayo, Tangtang na oo. lang niya. Kana ganing. Saryo! Dali na lang! Malaki. Si kuya. Dili lagi si Diki. Bubay ka na. As kuya ranin mo. Dari, dari. Dok, daray mong gibunog mayo dok, awa na may tsura dok. Sige, sir. Lingkod sa sir. Yan, kanang. Kanang Kanang. ato lang kas gawas Oh, kanang ma'am, dok. ha? Kanang. Puyog na ba yung papa? Kanang ako tutong ipatuloy o kapindo. Ha? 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 Ang iyong amahan. Wala pa kung taong tumatuloy dok. Uy, unya. Sao man. Ayaw, ma. Ayaw na malang po dok nga ang anak patuloy. Unya, ang amahan wala pa matuloy. Sige, ma'am. Kanang. Pasudla lang yan ni kahuman. Oh, Ano Si yung dok mga anak na ba mo? murag ipanghalaan og kanang haw. Oo. Oo. Ay, pagpanawin na. Putong ina imong haruluso na. Tangtangon ra ni ang Salamat kuan dok. kay ha? ato gawas dok. Dok, ang tahi ba? Oh, tagtangon na to. Dong, sige dong, higda na dong. Tarong rin higda dong. Ha? Oh, sige. Dyan na rin dito sa nabi. Uy! Anong nagkamatis man na? Nagama manok sa mo godok niya. Napay pabo dito dagko kay iti. Malakangan ako. Uy! Wadi, imo nang ginigo sa dagat? Ha? Ay, wodo, atong aging adlaw. Di mo nang pagkahubaga. Uy, tagtangon na nato, bi. Ang tahi dok ha, ang tahi. Tahi lagi atong tagtangon. Naman na dok. Di mo ni matangtang. Ang sama itong para kanilang. Ha? Ari, bi. Dok, dili man na pang tangtang dok. Matangtang Panghiwa, ma. Naon na akong hilo, ani, dong. Ha? Ay, pagluhag dong, ha? Pero di ko nabutang asin imo, ha? Ha? Ay, kabubag na. Bubag kayo. Ginayon na ako, dong. Ginayon na ako. Mana dok? Kadali lang, hapit na matangtang ang tayo. Pikiran dok, patiran gitu ka darun dok. Ah, imo ko patiran ya, potlon ko mo ang Sakit ba yan kayo dok? Wait sa. Ang laway. Agay dok. Ay, pagluwag kay basi mabiraw niya na ko ang tahi. Mabiraw na ko ang tahi. Ay, pagluwag ha. Ay, pagluwag lagi. Agay dok. Lumatid ba ka? Dong. Agay dok. Animals ka dok. Agay. Mana. Matahasan tong bitadain. Ma. Pumili tayo bitadain. Asin ako ibutangan. Para muuga na yun. Ayaw. Nga na, wapag nabutangan ka. Uwi, basta dungoy. Agay. Barag na. Hindi na barog na to. Ma! Mana, ma'am? Bisa may sunod, ana, ma'am? Dok! Oh, dali, sir. Uy, ayun, sige, hilak, sir. Pag kanin na to nahiwa, mahilak naman siya. Tangan ako kalipay ni Dok. Ay, dili, mas malipay ang imong asawa kung ato nang matuli.
Kay kanang ingon ana gud baho mo gud ingon ana. Sir, Pwede cancel na ni Dok. ay dili pwede sir kana anak ka diri nakbayad na mo. Igda na sir, igda. Ana. Pila lagi edad mo sir? 42 na ko. Ginoo ko yung taon. Ay, nanggahi naman ang mga tik-tik ana sir. Sir, diya itong tanawang ko na sir eh. Di ana until sir, ana ha. Ana sa pagluhag sir. Sugdan. Oh my God! Ma. Sige pagluhag sir kaya igo ning imuhang maabot ang lubot ron. Ayaw pa. Unya na sir. Kumay ako, ma. Ano sir, wa pa. Wag mo man. Agay, agay. Agay. Di mo madutlan. Oy! Sakit. Oy, lisensyado. Butangan na lang ako, sir. Ayaw pagluhag kay Basinyag. Maputol ng imo ha. Kasakit mo sa taani. Kani atong gamiton kay para makuha jud natong kuan. Pero biya sa glaway na mo sir. Ay, maabot. Wala pa man nagiwa. Okay pa na si Papa, Dok. Okay pa dong. Yan na, naray mo ha o, tanawa ng kuha si Papa o. Laguma. Ay. Ay. Ah, grabe ko ginado. Agay. Tarunga sa na, Dok. Uy, ay sige. Gawas diri dog, ay pagsamot ko. Kasi gusto ka o. Ay, Dok. Sige, Dok. Tiwasa na lang, Dok. Mahawa ka diri, makadimaw. Oh, ada anak. Magawas ako, Dok. Muna sa iyo, nakay. Ay, lagi si pabadlong diri dong, gawas ito dong. Sige, tanaw ra ko, ma. Ma, Tanaw ra ko. nagbama maka. Ma. Ah. Tanaw ra ko, ari, ma, Dok. Si Dok. Ug manalitiw sa dok. Uy. Gawas dong kay. Ug manalitiw sa dok. Okay. Agay. Na, Dok, uy. Agay. Wow. Unya na. Ay, pagluhag. Agay. Sakit na kayo. Ay. Ano ka, Dok? Ay, nilakaw. Dito, Dok, uy. Ha? Gusto ka putlon ko na imuhang tintin? Ha? Dili, Dok. Samok-samok? Wa pa na human sa. Ay, yapay na ko bitay. Kadok kay mana dok. Ibayaran mo tiga sakta dok. Dada mana? Mana? Wala pa. Dok na pinagwita. Agay dok. Agay dok. Naputol na. Di niya na, tambalan sa nato asin. Ay, sakita dok. Dok. Ayaw sana ko ana sila. Wa man sabit na din asin lang. Agay sa magkasakit na sibot. Ano mo na sir? Relax sir. Batiyag na ang relax sir. Sakit na kayo na makumutag na ako ni Samot.